Unsa man santo sa kay milo man ka. Unsa ray? Ha? Milo ata kay. Na, unsa na magdilukot ra man ka pagkapilaw ana. Basta naman lang na. Baliya! Baliyan, baliyan eh. Baliya! Kaya dili ni mabalyon, kadang imo na mo ako balyon. Gibali di ay na. Gibali na. Ambig daw, anak, gibali na ba? Bali na na. Wah, may trabaho na siya. May baluan pa. Ayaw niya pag... Anak! Papilaw na kasi takabalaw ah. Dakuan eh, mga man. Tanti ni. Unsa? Dakuan nga, gabitay-bitay. Ano kita sa jibang bal... Dito ka, dito ka ba? Anak ang tana, manlaba. Ikaw ang mamilo. Ya, ipusod og naay ulan ah. Yan pag mag-ulan, kuay pagpakiba na ka na ay labunon. Kana magpilo og panty ing anak. Ako ba naman may konti lang? Manglaba og mga medyas. Ang medyas ito gilunok ra sa rapikat ato ana bulingon. Lagi, gilaban ako eh. Gilaban bitaw ko ng Diyos. Ay, Dili itong ako ang kanina. Kanang imo ipagbutang ito sa imong panan. kanya na, mamisbis ah. Oh, wala. Ay, masya. Miss Bishala. Ito man yun niya la. Asa ba dahil ang kabo ako dahil permanente di ko magdalag kabo, di ba ko ka dito kabo? Dagana po ba pang sabit diri lang. Hmm? Dagan kay gipang sabit. Malaki. Isapit.
Saan ang tanduay ay? Tuwi ay, pang busdak ko eh. Nga naman! Di unsa man ka ng tanduay, basiyo di ay, di unsa man ka. Hanggang kayo. Baligya ba niya lang. Labong taraw og kuan na ay pay na balik diyan na. Wa gani nabasa ang yuta. Wa nabasa ang yuta. Kana di ay diya. Gitipid man ang tubig. Kiyati lang sagbot. Lao, bata na rin sa amin. Nabasa na sa amin la. Ayaw na lang pag-apila na basa ng gara pag mga ukan. Ano ay di ba tagilton sa kagaing kutsilyo di ba? Kung punuan baka nang naay. Kuan. Ano lang? Katag kwarta lang. Uga na ni. Dahil kuan man. Sipa magkamagkaon eh. Tingnan ba yan na araba kahit payong kaya magtutulo po na siya ngayon na. Uy! Itindog to ba sa makaon? Sakay pa siya lola. Lumipad pa sa ere. Basketball ano? Lao, palak lang. Lagi hataguan sa diwa ko. Palak! Ano 3 point? Uy! Labad ka labad. Labad! Lagay! Ano, may go ng baso la oh. Buak gani ng basaw na. Makaluluoy din po kahit ka ng bildong ko. Ah! Paano nagday sa baso dito? Sabi, ako ni. Uy! Wah!
ba? Pagpuyo, pagpuyo. Asang bula? Wala. Wala mix. Maigo ganit ng kuana. Kinsa matungutap. Tuntuping. Ah, Araw ka lukot at tubang dito ba kanal. sa mga wens. Ang sa mga wens. Sige lang kakay agni ito pagpangita sa cellphone. Kuya, wa wens. Anak ko na mautro pagkuan. Anak ko ang pantiwa ko pa. Aman. Aman. Sa bangko dito ba? Sa bangko. Sa bangko. Laon sa paminula walay ngipon sa ubos la. Lain, oy. Lain. Usap lang kong biyabas ahat. Oh, Di ka mo nabaguhan ka. Ipod ka tong ipabili na lang tana to maski isa. Hindi na nato ipaibot ng iba mo. Mm. uy. Aman itom. Andre. Ang lubot. Kung takang ang diyaron. Sa gilid ang bahag. Mayroon na. Alam mo, mainit alala. May kimigas ng pana. To ay bahaw dito. Pan. Paon? Dahil kanon dito. Ngulong aga niya. Sa night, bahaw. Eh, bahaw. O, ganang na manok. Kana, tira. Unsay mo gusto pa mainit wa? Miste. Nistit. Chicken joy. Pan. Dila, di nga rin mabira ko ng... Pan. Cake. Awa ba? Diyos. Mandar, mandar. Sa Manala. Cellphone ba kala? Butang dito, wak sa labonong. Text-text pa kagaman ka ano? Bisa? Cellphone ba ka text-text pa kagaman ka ano? Si, Nagparturista ba? telepon mo, andar o walay load, ipalit na lang o. Ginamos. Ah, saan man ang ginamos ay wala na pulos. Marang ko ang ginura o ang kanang. Paul rep. Asan ang Paul? Magtuslot ka ba? Magtuslot ka, magtuslot. Wala makan, nabuang. Asan ang Paul? Sa mata, nakuslo. Gisiyon na ako ng ilakay. May naman. Pagpuyo ikaw di ay tagbita sa anyang kalendaryo, no? Sabi ragon. O, dili ako nagpita sa Oo, wala lahat. pa gani. Nanong sa man siya diya. O sabay, Wala ay, wala ka na Sa man na. tabas-tabas man niya ang kalendaryo, wa pa gani. Stilan kisa may nagisi Hulyo, ana. hulyo. Wa pagod, oh. Waso ko nag-isiyan na lang, promise na. Sa nag-isiyan na. Na. Tok na, manig pinisibit. Sa? Manibot na mo na. Atong 27. So, iaway. Ikaw gani ng kuan niya. Baby niya. Naman tala? April 3 na tala. Ay March 3 ay May. May. Happy kali ay. Say happy. Happy nung taga. Ang lungon. Say matagap. Ang lungon. Gitang longon. Gitang longon. Gitang longon. Saint Anne. Sa Saint Anne. Namat yan. Guwapo, yung mga tugamat yan ano? Ang mga kwarta. Kung mapili. Mingoy sa ta. Kung na'y kwarta, mga yagsin ko. Sa, okay kambyo.
Nya gue kwarta. May ngoy sa ta. Si Pinoktok. Ano si Lola? Mas amo. Hindi mo na yung telepono ko. Kami yan na. Dili. Mas ano yung mga kwarta ba? Unsa? Yes, may. Wala yung bukas. Wala ba di balong? Tatay, yawit. So, ano na to kay ginamos. Ginamos. Kapatay. Laon siya, sudah na to. Kanyang gabila. Tagigyan niya mo, kamong gay magkuan aros sa buwan, magtangad-tangad. Sama Ano na. ba kang una? Sama na, kapatay na. Patay! Napay, ginamos na. Perte. Sorlot ng mata. Hindi hindi ang mata. Ginamos. Sama na. Ano na? Sama na ulay. Igang mo. Una. May way tanduay. May tagtanduay. May kaya di na umuhon. Kaway na mo. Pinuang. Tapos yung kanyang way hindi po sa gusto. Napangang pagkita. Kain mo na resulta. Pero huli na. Para ba ang judan? Di nakakapakla. Kanya di. Hindi ulit sa daan ni mo. Ano. Wala tanong gipahurok. Upat naman to duhan. Tarob ang diri. Ya di naman mabalik. Lagi. A few moments later. Ano? Imla na tanan kay para mabusog ka. Kay mo may imo gusto na sa pa. Na ay paano ta isong sa imong baba na sa pa na tanan o. Di ba ka magkutik katong saan si baso katong ing ana. Katong baw na nasa eskwelahan ba? Sa panuway o. Mo na imong gusto. Oh. Di mo kamatag. Ikaw na sa papel. Oh, na sablig-sablig resan ang kuan ito. Tigo makaibutang sa bagyugan. Wa ka ring imong ilong nga. Kamay ra makaayo na tingaling babukad baya na. Ako na. Oh, no. Pagkadyan ba? Practice. Practice, liga. Ayaw. Ramuram. Kankit. Wala na kankit. Yan na. Dua. Kau lang ikaw na kana. Bagay man isola ngipon. Yan na pagkuwag basugin. 2 plus 2. Four. Tingnan pa. Ang Plus 2. Okay, 10. Apa? 11. 11. Ay, mga katik-tik, mara kang among vlog. Hinaot ka na ningaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye.